The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James chapter 2 verses 14 to 17. What does it profit, my brethren, if someone says he has faith but does not have works? Can faith save him? If a brother or sister is naked and destitute of daily food, and one of you says to them, "Depart in peace, be warmed and filled," but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit? Thus also faith by itself, if it does not have works, is dead. In Matthew 19:21 to 24, Jesus said to him, "If you want to be perfect, go, sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come, follow me." But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Then Jesus said to his disciples, "Assuredly, I say to you, that it is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. And again I say to you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God." In Psalm 37:4, "Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart." Psalm 145:18 to 19, "The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear their cry and save them." Matthew 21:22, "And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive." Matthew 18:19 to 20, "Again I say to you, that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them." Before we start our Bible study today, kinahanglan nga itong paghimo o pagsusi sa tagsa-tagsa na ito kakalag kay kung na ay mga sala diha nga itong nahimo nining adlaw, wala pa nato ka na isugid ngadto sa tubangan sa Dios, kini mahimo lamang babag. They only become barrier to our study of the Word of God. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9, the rebound or recovery technique. Nagaingon kini sa English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hugalang ka di mo higalang wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi. Giawhag ka o giagda ka sa paggamit niya ng imong free will and make the most important decision nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved."
Diya usab sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa mga kausapa, kiniti mailhan nga. Ang imong plano nagalihok pa sa mong kinabuhi, imo pa kaming ipabuhi hangtod ni higayuna. Gumikan sa imong plano nga nagapadayon pa. Salamat o Diyos sa imong grasya nga among ipahimuslan bisan pagkining among pagtuon sa imong pulong. Ubani kami ning adlaw sa among pagpadayon ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Mahimong ta kining panalangin kining imong mga pulong among pagatunan ning adlaw. Ing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga suki, mga higala, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab. Niya kita sa atong pagdupot gihapon sa atong naandan nga tunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod yun nga kahulugan sa kinabuhi. Now, kagahapon, diin man tamo hunong. Okay. Atong gihisgutan kagahapon ang upat ka mga Diyos nun nga katukuran for divine institutions nga mao kining mosunod: kabubuton, kaminyoon, panimalay, ug ang nasod. O kita nahibaw na nga ang volition, kabubuton, kita ang atong kaugalingon mao ang otoridad. Ug bahin sa kaminyoon, ang bana mao ang otoridad. Ug sa panimalay, kitang mga ginikanan mao'y mga otoridad. Ug kung bahin na sa nasod, ang atong mga pangulo sa atong gobyerno mao kini ang authority. Now, ato sang gihisgutan katong bahin sa gihisgutan ang mga amahan. Okay? Maghisgot kani ang pulong sa Diyos. So, fathers, kini nagarepresentar sa kanatong mga ginikanan. Naggalakip na dinhi ang atong mga asawa. So, Colossus 3:21 nag-iingon, fathers, do not exasperate your children so that they not lose heart. Exasperate, ato maning gihisgutan sa Grigong pulong is iritizo, nga nakahulugan og to cause someone to feel resentment. Okay? Ay kanang kaligut-gut o kalagot. Now, okay, mo na ang mando diha sa Colossus. Og dito usab sa Efesos 6:4 naghisgot gyapon kini bahin sa mga amahan, naghisgot kini, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Dini kita mo hunong sa atong isgutan kagahapon. Now, inumduman na to nga God always takes care of His children. Meaning kitang mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Og siya atiman ka nato every moment of every day. Matagutlo sa matagadlaw. Og wa gyud mapakyas ang Dios sa iyang adlaw-adlaw nga pagsangkap kanato. He never failed in His daily provision. He is always faithful. Matinumanon gayud siya kanunay. Kitang mga magtotoo, usahay murag ato lang ning ipalabay kini mga butanga, we just
sometimes take these things for granted. Apan ang Dios nagpabilin gyud siya nga matinumanon. God always is faithful. Kita mga magtotoo are always faithless. Kuwang kita sa pagsalig. Kuwang kita sa pagtuo. Now, what makes believers faithless towards God? Ibaw ka ba? Ano sa may nakapa? Waog ka ng pagsalig ang mga kitang mga magtotoo. So may nakakuwang na to. Hinungdan, tungod kay nagnegatibo kita nga to sa purong sa Dios. So, mo na ang tendency mo na puruhan nga may tabo na itong mga magtotoo, ma-faithless ta. Kuwang kita sa pagtuo, pagsaling, paglaom, pagsaling nga to sa Dios tungod sa atong pagka-negatibo nga to sa purong sa Dios for having wrong priorities usab sa kinabuhi. Now, in what way? Well, tubag for being people emphasis. Dili kita God emphasis. So, ang atong pagkadakan, ang atong pagkatawhanon. You see? So, we are on the people emphasis side, not on God emphasis side. Kitang mga magtotoo, bahin kita og tulo ka mga kategorya. Believers are classified into two. Winner believers o loser believers. Mao na nga natay kabubuton sa pagpili. Buot batang mahimong mga mananaog o mahimo bang pildiro. Naras atong pagbuot. Now, timan na nato ang prinsipyo nga kung buot kita nga magkinabuhi sa haruhay, hayahay, linaw, malipayon, matarong, kanang maayog paniingnan, all of this. Life is fabulous kung naa kay pulong sa Dios. Apan miserable po dugwa ka niya na. Ano prinsipyo na itong gibarugan? Life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Now, by being negative, ang mga adjective yun din yung pagka-negatibo nimo, pagka-lethargic, pagka-recalcitrant, pagka-indifferent nimo, ngadto sa pagtuon sa purong sa Dios. So sa dihang nga ikaw mo kini, mo ni imong kahimtang negatibo, recalcitrant, lethargic, indifferent, wa kay gana, wa kay gugma, ngadto sa pagtuon sa purong sa Dios, na ikaw, when confronted by problems in life, mo dayon lakag unsa, manigingon sa English, you easily throw in the towel and you would give up. O manang dali dayo ka musulti dayo nga no maning gihimo man ni sa Dios kanako, why did God let this happen to me? Ana tiya mo na gibasol niya ang Dios nga mo marabagi labot ang Dios nga naingon siya niya na tinuyuan man na sa iyang buot. Kasabot ka? Kaya binimo kita ng mga magtotoo hatagan kita sa Dios og angay-angay nga mga pribilehiyo ug angay-angay pud nga mga oportunidad mo ni sige sangkap sa Dios kanato. Mo na nga wa gyud tay kanang ikapangulipas. We have no reason ngano nga dili kita mahimong mananaog sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ngano man? Because everything that we believers need in life had already been provided by God. Kasabot ka? Gisangkap na gud sa Diyos tanan. Naon sa mga ehemplo, pananglitan sa mga gipang sangkap sa Diyos kanato. Be, unsa may mga ehemplo? Well,
unas tanan, kaluwasan. Diya mo na. Gisangkap ni sa Diyos ka nato ang kaluwasan, meaning, dili ka na mo adto sa impyerno, ini kamatay nimo. Di ba na agrasya? Mao na ang provision sa Diyos ka natong mga magtutuo. Unsa pa, uban. Napatay puruhan nga makadawat og mga panalangin dinhis panahon ug didto usab sa eternidad. Blessings in time and eternity. Unsa pa? Ang kining doktrina nga atong gitun-an. Kasangkapan kini sa Dios. Unsa pa? Kadtong na po ka mga paagi sa pagsulbad sa atong mga sulat. God's 10 problem-solving devices. Unsa pa? Ang rebound. Diya mo na. Mao ni nag-unag yung solusyon sa atong suliran sa kinabuhi. Number 1, kanang problem-solving device. Rebound. Sa diha nga kita kanang mahilukapay nunta. Laon ng pudeng Visayan, no? Mahilukapa kita o kanang pakyas kita sa itong kinabuhing Kristohanon kay nakabuhatag mga sala ug di ka mo pahimos ning rebound, then mao na akong gihon nimo. You become a loser believer. Mao ni ang Yahweh. Nag-unag yung Yahweh sa pagsulbad sa itong mga suliran. Unya unsa pa? Kini mga logistical grace support. Logistical. Atong pagkaon, atong bisti, atong kanang paniwalay, atong trabaho, atong negosyo, atong sakyanan, o kuban pa. Grasya, kini mo ni logistical grace. Gi kanang sangkap ni sa Diyos ka nato. So, mo gini, uban pa, tanan nga, grasya ra gyud ning tanan. Now, when believers gain a strong foothold sa ilang mga tagsa-tagsa ka espiritual ng kinabuhi, they become winners. Namo na. They gain a strong foothold in their spiritual life. You know what? Whenever we have problems in life, ang Diyos ana ay kasulbaran, solusyon nga na kanila. God has a solution to them. And He answers our questions in life. Pinagi sa unsa? Pinagi sa iyang pulong. Nga kininahimo ng bahin sa atong kalag. Kung kana, ikaw nagapadayon sa pagtuon siyang pulong. Ang iyang pulong atong gitunan, musuhon sa atong unahuna. O mao na kini atong gamiton sa pagunahuna o sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. So, when we don't have His Word, nga numang wa man ta sa iyang pulong, nga numang wa man tay pulong sa Dios, tungod kay negatibo man lagi. So when we don't have His Word because we don't study it, then how can God become real to us? Dili mahimo siya. Di yun tinuod ang Diyos sa atong kinabuhi. Gusto? Dili. Murag, ang Diyos murag tualas kapunaw-punawan, murag kanang mga handurawan na lang. You see? Dili tinuod ang Diyos sa atong kinabuhi. Mao na. Kaya mati pagtuon siyang pulong. Principle. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Di man ina. Kay manungdanon kay ng prinsipyo ha. Huwag yung hinungdan ang atong mga tawhanong mga solusyon. Kaya di magyud masalir. Pakyas man yun. You see. Ang ihaharag yung solusyon sa Diyos. Mo'y masalir. Kaya binimo, ang usa ka magtutuo nga way pulong sa Dios only accumulates garbage sa iyang kalag. Nakadungog ka. Ang nagapunsisok, nagahanok ra yun, nagapundo sa iyang nahuna,
garbage, basura ra nga nasa iyang kalag. Wa man siya kamatuoran. Nagkasabot ka. Mao ni kining atong mga gipanghisgutan to give emphasis of the importance sa kanang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. So, balik na punta ni atong gibiyaan nga Colosas 3:21. Fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Again, let us remember the 4 divine institutions. Unsa ka to? Volition, marriage, family, nation. Now, kita karon nga nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw, ha? Timan nina. Aron gyud mahimong klaro tataw tin-aw gyud. Klaro na gyud ang Dios sa atong kinabuhi sa atong tanto nga pagtuon sa iyang pulong. Okay? It is inculcated din sa atong frontal lobe sa atong kalag. Mao na nga manduan kita sa pulong sa Dios das Lucas Kapitulo 9, versikulo 62. Luke chapter 9, verse 62, nagaingon kini. No one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Na, wala gyud. Walay unsa kanang angayan sa kingharian sa Dios. Siya nga mulingi sa iyang pagda sa iyang unsa bay nganan ning plow kanibang bahin sa agricultural man kini bang gibuot pasabot kana bang kanang gamit na ka sa kampo baron. Okay, dito kini sa Pilipinas. Now, nabot pasabot ko ni, no one after putting his hand to the plow, sa paggunit na niya sa kanang balsahan ba na? Sa ba na itong tawag sa Binisaya? Ato bang ito ng alimpyuhan ba ng basak? Okay. So, buta sabot, walay bisag kinsa nga gunit na niya na unya mulingi pagid siya. Dili siya ngayan sa gingharian sa Dios. Manibot pasabot. Now, 2 Thessalonians 1:5 ato ta. Nagaingon sa kini, this is a plain indication of God's righteous judgment, so that you will be considered worthy of the kingdom of God, for which indeed you are suffering. Now, ang gingharian sa Dios is the condition of a believer who is a loser is not fit to this kingdom of God. Mao ni buta sabot. Dili siya ngayan. The kingdom of heaven, ang kingdom of God, mo kana ang tuwas na sa langit, nga dad-o na ang usa ka magtotoo. Okay? Okay, unya kay loser man siya, langit na siya, kay luwas man. Anto siya sa langit, luwas man, pero wa siya ay unsa. Wa siya magaganti na kanang nahimo na lang handumanan ang iyang mga rewards o mga inheritance dito. Kay loser man siya. So, he is not fit to this kingdom of God. Unya ang kingdom of heaven, ang pasabot niini, kining kanang present condition sa simbahan din sa yuta. Mao ni kingdom of heaven. Okay? So that's the difference between the kingdom of God and the kingdom of heaven. Now,
By the way, ato ra kong isingit gamay kining bahin ning mga blessings unya. Blessings. Ay ang blessings usa man ni sa atong madawat. Bisan din ni pata sa yuta. Sa atong pagpadayon sa pagtubo sa pulong sa Dios. Unsa man pagtubo sa pulong sa Dios? Pagtuon ini. Kini atong gibuhat adlaw-adlaw. Mao may kini proseso man ni. This is God's protocol nga nagsunod lang ta. Kaysa tanto na tong tuon adlaw-adlaw, mutubo ang atong kalag. Mao na nga tugon kini sa Dios diha. Segundo Pedro 3:18. Patubuon ang atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga ang mga blessings moabot unya sa panahon nga magkakabot na ta sa atong tumong our objective which is spiritual maturity. Mao ra man ang atong common goal as believers. Mao ni ang atong tumong natong mga magtotoo samtang niya patanining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Okay? Patubuon ta aron makabot nato ang kanang spiritual maturity. Spiritual maturity nga diin mo kanang ang sa gitawag og capacity for life. Nanatay capacity katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat ng mga panalangin, katakos sa paghigugma, bisan kani sa kanang handol og mga suliran o mga pagantos. You see? Because we now have the capacity. Anha diha makahimaya ang Dios sa iyang kaugalingon. God kanang glorifies God. Okay, now, kini nga itong ibuhat, mao ni gitawag nato spiritual momentum. This is the process. Adlaw-adlaw na itong pagtuon sa pulong sa Diyos is the process of spiritual momentum. Pagpatubo sa itong kalag, o kini, ato lamang mapalahutay, we can only maintain this by studying Bible doctrine. Bible doctrine, the truth, ang kamaturan, is the only source of reaching capacity for life. Only. One line. Ang iyong pagbuhat ng mga mayo, dili na mao ang isyo. Ang isyo, mao ang pagpatubo sa atong kalag. Bible doctrine nga naa na sa atong kalag, mao kini ang tinubdan and the fountainhead of happiness. No believer can afford to neglect sa pagtuon sa pulong sa Diyos tungod kay ang doktrina, pulong sa Diyos, mao man kini ang tinubdan, yan ang spiritual momentum. Apan, doctrinal perception is not merely a means to an end. A system of perpetuating capacity for overt prosperity. Tungod kay ang doctrinal perception in itself is a reward. Ganti na ganina. Okay? Nakasabot ka? Now, wag yo'y makatupong, wag makalupig sa Bible doctrine nga nituhop na nga ni sa atong kanang stream of consciousness sa atong panimuot. Nga naman, because pahimo ka na siya nga tinubdan, the source of all, tinubdan sa tanan. Ang pulong sa Diyos mo'y tinubdan sa atong kanang problem-solving devices. Of course. Ang sao man mo pagkaton o may tungod sa pagsulbad o mga suliran, asa man ka magkakuha nga source, di man lang sa pulong sa Diyos. So, in the life of the believer comes the Word of God nga nagatuyok-tuyok na diha sa panimuot, circulating in the stream of our consciousness. So,
nga sa diha nga kita magatubang o mga suliran kaya nanay mga alantuson and in times of need. Ang Biblia as a book will not be able to help you. Of course, dili na. Naiuban nga, ibaw ka niyo magdada kuno Bible, aron kunuhay, ilang giingon og habak, o panalipod, proteksyon nila, gikas mga panuway, kuno, manahiingon sa uban. That's why we have to weigh things. Di ta magpasulabig, pagtagad sa atong pagbati. Ayaw yun, padaog na ng imong pagbati. We have to manigiyon sa atong tutimbang-timbangon kung unsay gyud tinuod. Basta klaruhon gyud nato unsay tinuod. Di kay magpadalang ta sa atong pagbati. Ayaw. Tungod kay paminawgod. Ang tinuod, the absolutes in the life of a believer, mao ang kamatuoran. Ugwa nilain. Nothing else. Ug ang kamatuoran has no other source. Why lain siyang tinubdan, gawas lang yun. Diha sa pulong sa Diyos. Sabot ka. Doctrine in the soul is the fountainhead of happiness. Now, ang temporal nga mga panalangin or any kind of blessings for that matter, dili kini mao ang source of happiness. Blessings, resulta lang ang blessings o byproduct kini sa atong katakos. Ang imong kalipay from your social life with God inside sa imong operational divine or your own palace overflows into the realm of overt blessings. Now, when you daily worship and fellowship with God, adlaw-adlaw, ang imong pakigambitay sa Dios pinagis doktrina, are sa diha nga imong makalimtan, then whatever overt prosperity you still possess becomes a ritual without reality. Ritual lagi na, nga wag yung katinuoran. Kung ang imong adawdang pagsimbahay, kuno pagsimba o pakigambitay sa Dios, pinagis doktrina na imo mang nakalimtan, then mo na. It becomes ritual without reality. Kung sa may himplo niini, unsa be, may I ask you, what really is motivating you to come to Bible study? Abe, unsa man gyud ang nagadasig kanimo? Unsa man? Dagang hinungdan. Maybe mga batanon tingali na inyong gikakras sa nagatambong, lain ang hinungdan. Or maybe nada ka sa sug, minigipugos ka og aten kay kasagaran sa imong mga higala na nambong mampod. Or tingali mura og kanang curious lang ka nga maniid sa gitudlo. Kanang gihisgutan nila og daghan pang hinungdan. Many reasons, but you know, there is only one good, proper, tukma, husto, legitimate reason nga nagadasig kanimo sa pagtambong o Bible study sa manini. And that is to learn the truth. Kasabot ka? Mao man gyud. That is the only proper, tukma, husto, legitimate nga hinungdan nga nagadasig kanimo. Now, that constitutes the principal ritual with reality is meaningful. Kasabot ka? The rest of the reasons and motivations why you come to Bible study, nag-apply this principle nga ritual without reality is meaningless. Nisabot ka ba sa akong ipasabot? Do you know what I mean?
Kaya binimo, now I'm addressing this to you, fellow believer. Ang hinungdan sa atong pag-attend and come to Bible study is to build up our spiritual momentum by spiritual growth. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa grasya o kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Ako na pong ibalik. But if you just attend church, musimba ka lang o madomingo kay you feel it is your obligation or you feel like attending kay mahadlo ka tingaling gabaan sa tibuok semana na mo na giingon diha nga ritual without reality is unsa? Meaningless. Wa gyoy kahulugan. Sabtag yun na. Hinumdumi. Worship only becomes a reality when you know who you are worshiping. And through worship, ang tinuod yung pagsimba is giving thanks for all the things that you have received. And actually, through worship is the exaltation. Ang labing tinuod. Ang matuod, tinuod yung pagsimba. Pagsimba is the exaltation of the person and character sa atong Ginoong Jesucristo. Di man ni, kung musimba ka lang tungod kay obligasyon ni mo na mo na imong kanang nabatasan na so kasi imong pagkatao kay ang imong mga ginikanan tingali used to practice that kanang tulumanon nila sa way pagsambot ngano o kinsay imong gisimba and all of that, then mo naging ritual without reality wa gyud nay meaning alang kanimo. Wala. Hinumdumi baya nga God is real. Matuod, tinuod gud ang Dios. Anything that involves God has to be real. Kasabot ka? Sa imong pagbuhat o pagtuman sa mga tulumanon bahin sa Dios, nga wa kay nahibaw-an nga kahulugan o meaning behind those rituals, then ang imong pagbuhat niya na nila mao kanang makahimo na unya nimong pildiro that will make you a failure sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Sabtag yun na. The secret of the prosperity test is genuine humility, which enables you to learn capacity and appreciation. Ang gitawag na to genuine humility, matuod yung pagkamapaubsanon, motivates obedience. Mao ni magadasig sa atong pagtuman, pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios ngadto sa divine commands to faithfully absorb the Word of God. Now, sa laing bahin, ang Dios nagasaad kanatong mga magtotoo in Christ blessings. Mao ni saad sa Dios nga kita panalanginan niya. Bubuan tag mga panalangin. Saad na sa Dios. Iyang saad nga bubuan kita unya sa iyang mga blessings panalangin. Ug kanang mao nga mga blessings ang tumong the target sa maong mga panalangin kita mga Kristiyanon, tanan nga mga Kristiyanon. Apan iya lamang mabubo, paminaw. Iya lamang mabubo ang maong mga blessings nganhi kanato sigayon nga makaangkon na ta niya ng katakos, capacity to receive them. Kasabot ka? Kaya di man mubupo ang Diyos sa iyong mga panalangin kung wa patay katakos sa pagdawat kanila. Wa man tay capacity. You see? Busa kon mao kini di ta mapangayo
Dili ta mapangayo, mapanglihopo, mahangyo kining maong mga panalangin gikan sa Dios. Kaya nga naman, na ay patakaran, na ay lagda, na ay protokol nga higpit ang Dios bahin sa iyang pagbubo sa mga panalangin. Nagyusundon ba? Hinumdumi nga ang Dios hingpit. Gusto? God is perfect. His plan is perfect. Busa na siya'y perfect nga kamanduan, perfect nga lagda, sumbanan o pamaagi, bahin sa pagpang-apod-apod niya sa iyang mga panalangin. Correct? Niya pag yun. Di man gani mahimong ampuan ng panalangin. We cannot pray to God for blessings. Kasabot ka. Dili. Ako subliyon sa pag-ingon nimo, igsuon nga magtotoo, nga ang Dios na siya'y iyang talamdan, kalagdaan, sumbanan o pamaagi nga hingpit. Perfect rule, protocol, nga wa kita'y katungod sa pagpabawg o bend o pag-usab o pagpabintaha. We don't have the right to alter. Kaya nga naman, hingpit good siya. Ang iyang protocol bahin sa pagbubo siya mga panalangin nga ni kanato, mga magtotoo, nga mao nga patubuon ta diha sa iyang pulong only through the study of His Word. On a daily basis, agi ka nagtuman sa iyang mando. Diha sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao man iyang mando. So, pag-paagion ta sa tulo ka ang ubahin level of spiritual growth. Nga mawangon sa matabi, review na po ni. Baby believer, adolescent believer, o ang kinatasan, spiritual maturity believer. Ug diha sa maong ang nga may katakos na kada kita nga bubuan data sa Dios sa iyang panalangin. Klaro na ba na nimo? I hope na silsil na ginoon nimo, fellow believer. So tubo lang yun. Kaya binimo, ang Diyos mura ba og sa man yan tubog binisaya. Kanang he's just tapping his foot, just waiting for believers to reach spiritual maturity, the capacity stage. Hinumduman na to nga it is God's promise iyaning saan nga iya tabubuan sa mga panalangin sa diha nga kita makakabot na. Yan ang capacity stage. O kining iyang mga blessings, kitang mga magtutuo ang target nini. Kita.